To this video guys, hatagan na po na to og clarification ang istorya ni Uncle. Huy! Pag-ampo para sa mga patay. Samot nang wala sa Biblia nga pwede pang ampuan ang mga patay na para makaangkon pa daw sila og kaluwasan. Ilang pagtulunan nga kung mamatay ang tao mohapit pa kini sa purgatorio iyang kalag aron dito sa ginaampuan pinaagi sa mga pag-ampo sa mga kaliwat niya. Ang Biblia nag-ingon nga once mamatay ang tao, wala na gyud chance pa para maluwas pa kini. Dili tinuod nga duna pa ay purgatorio. Number 3. Tinod ka ang giingon ni Uncle or basahon nato kung unsay giingon sa Biblia. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata o gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo man siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw usa unta ka butang nga binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Dios noon nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Pay isakol sa Sirach 7 verse 33. Pagmanghihatagon sa tanan nga mga buhi ug ayaw hikalimti ang paghandom sa mga minatay. Sa Ecclesiastes 7 verse 33, magmagandang loob ka sa mga buhay at huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay. Daghan pa man tay verses nga mahatag apan igo na ni siya pagpasabot nga mabasa kini sa Biblia. Kayunig ang Roman Catholic, nagaampo kami sa mga igsoon nga nangamatay kung asa man sila sa pagkakaron aron kita nga buhi pa nining kalibutan na makatabang kita sa atong mga igsoon. Muna nga magpamisa kami sa mga igsoon nga nangamatay. Diha sa misa amo pa nang i-clarify dira ilabi na sa mga kalag nga wala nay naghandom kanila. So yung ana ka mga mainampuon ang mga Roman Catholic sa atong mga igsoon nga nangamatay. So yan na siya, mo to siya nga pagpasabot. And that's all. Thank you.